Ang balaan nga espiritu ni sulod sa inyong kasing-kasing ug kini nagbuhat og patik ti mailhan nga kamo iya na sa Dios. Kana nga patik maong espiritu sa saan. Unsay buhaton? Magtuo ka nga kinasing-kasing. Magpuyo na dayon ang balang espiritu sa imuhang kinabuhi. Magbuhat og patik ti mailhan nga kamo iyahan na sa Ginoo. Ug kung naa ang balang espiritu sa imong kasing-kasing, himuon kanyang bag-o, dili na anak sa yawa kundi anak na sa Ginoo. Ang nature nimo iyahang usbon na nagkay buutan nga nature, new nature, ug mamungan na rin ikaw ug mga maayo nga buhat. Galacia 5:22, apan ang bunga sa espiritu mao kini, ang gugma, kalipay, pakigdait, pagka mapailubon, mamunga ka na og gugma kung ikaw naa nay Holy Spirit sa imong kasing-kasing. Dayon dili ka na mahimong laugan. Ang uban bisag naa sila kwarta, dili sila mohatag sa ilang asawa ug sa ilahang mga anak. Oy mga laugan, gatuo ba kamo nga malipay